ba ang kabana sa kalibutan? Igala, nabati mo ba ang kahawang sa imong dughan? Ala, Pasig ka na sa katimaan na ikaw gitawag sa labing gamanan sa tanan, sulod sa seminary, ang pagupot sa tawag ni Kristo. kay basin maudyod kini ang tumong sa imong kinabuhi. Maong tarna, igala unsa man judi ay ang kinabuhi sa seminarista. Ang buktoon ng trabaho aron sa pagkapari kami maulma. May misa, matag adlaw o rosaryo, Magdula og sports gardening